everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Pangandam na Angel, mag-day off man ka mo si Carla karon. Kuan kining Ubanon man kuno ka ni Carla sa recording studio aron sa pagbisita siyang crush nga artista. unsa? Ngano ka uy? Kasangitan mag-usa ka kaldirong bahaw ng imong simot? Ang! Wa man ka makigsabot na ako nga karon ka mo ato sa recording studio atong Bruce. Unya nakapangandam ang dagko kung sulti pa ka. Ay unsa man sab ko na imong andamon? Siyempre, mga artista ko na ito atuon. Dapat bungga, with feathers, and ang akong outfit. O, magkapa, maghako. Uy, murag plano man imong labwa na akong outfit bayot? Bitaw. Kuan ka ng, wati ka, tanduan no, nga kuyugan gindi ka. Farah! Farah! Hala no, stop right now. Wala mauna ni mauning building nga bayot. Das, katultol man di ay, magpakuyog pag yun. Yes, good morning. Unsay ato? Niabot na si Bruce. May recording siya karon. Kinsang Bruce? Ha? Uwa ka kailang Bruce, miss? Honestly, what, miss? Imo kong kauban og trabaho din he. Wa kang makaila. Kauban ako. Wa may natrabahong Bruce din miss. Ay kog ilara day. Kini ang gitudlo sa tiguang no diha sa silong o. Ni ana siya nga dinhi ang RMN Production Center. Ni dinhi mag-recording ang mga artista sa radyo. Mo sige ingon sa gwardiya sa silong ug mo sige ingon dito sa inyong istasyonan nga ni dinhi mag-recording og drama ang mga artista nya karon wa sabre ay. Oo, bitaw. Mao ni ang recording studio sa RMN Drama Production Center. Pero wa lagi mi Bruce nga kauban dinhi. Og aron ka mo tuo, niya ang listahan sa among mga artist Nya dinhi palihog kog tan-aw kon may Bruce ba dihang pangan? Bi tan-aw na ko bi. Og may listahan sab ang gwardiya sa silo nga samaan ang maong listahan. Kay ang naon ta diha sa listahan, mao na may pasudlon dinhi sa building. Ay, sorry, miss. Kay human mo pangutan na ganina sa gwardya. Saluyo man miniagi. Mangon na. Unsam day. Unsam man di Carla na? Wa man ang nila. Uy. Sorry kay miss ha. Nakalangay nun minimo sa imong trabaho da. Tana di Carla. Tana na. Wow, na kay. Miss, thank you kayo ha sa pag-entertain ni mo imong paggabi-abi na mo ha. Regard lang ko ni Ma'am Pres ha. Tiban o Gulyat ha. Tana di Carla. Tana. Sapaping. Ang dali na. Kinsa man tong mga bayuta? Kawahi gitaw ni mo sa balita puti. Uy! Puti? Wa kang kailan ni Bruce nga ilagi pangita. Katubang amigo ni Aldin nga nakapuli gani sa role sa akong drama sa Carbon. Katubang artista sa mga indie films. Ay, nahibaw man daay ka. Ganun wa man kamutingog aron ato tong masultihan sa tinuod. Sultihan yun nato to sa tinuod. Nga nahibaw naman ko staras at tumbayhan na to. Mura pag obsessed ka ito siya ni Bruce. Ni adto gito siya sa backstage o gigakos o gihagan si Bruce. Ug wa gyud kini ni Pia hangtod nga gihatagan ni Bruce sa iyang style number. Mao ba? Ginganlan pa ko atog bilbilon. Unsa? Oh, Myra sang nahibaw to siya why Bruce dinhi. Aron di na tumubalik. Uwawan ako, girl. Ay, ikaw manggod. Ay, nangugat magugkaw. Kikisapa po ito ni mong. Wala nung ko magkapangutan na. Kinsa itong artista ha, itong gidool sa lamisa. Da, ikaw ang mabasol ini bayot. San Pedro po nga si... Ako! Ano man taon? Ikaw pa'y kikuyugan, ikaw pa'y mamasol na ako. Nga nung ka?
Ikaw ba ay nag-ingon nga mga artista to sa radyo ang ni drama? Dito sa Carbon ba kato ni drama ato ba? Mga artista bitaw to sa RMN Drama Production Center! Unya, nganong wa man tong giganlan og bro sa ilang listahan nga susama og gitsura sa akong Lloyd. Ngano man? Maayo kay ni Ana mo Carla, Angela, kay makatambong pa kog misa. Kay kanunay kong gipangayo di sa misa, nga unta, mo balik na si Derek nako. Naunsa ni si Carla, Angela? Ay da, ambot anong babayahan na DLB ay? Hala, okay mo niya. Ay, unsa man gud ay nahitabo sa inyong lakaw, ha? George, na spindar ra. Excited pa magani kang mulakaw. Ha? Namugos kagong mo day Sige, of okay, kauban okay. si Angela. Maong ako na'y may puli og bantay Short. dinhis akong ukay-ukayan. Di balik Te, ka. mukhang may pag-asa ka pang makita mo Bago, pag-usab Di na balik ka. ang imong Derek. Okay. Pero ako... Ay, nga nooy. Unsa ba'y nahitabo? Ang akong Lloyd eh. Nakita ko na siya sa pagkatao ni Bruce. Pero wa na tingali kay gayunan nga magkakita pa mi pag-usab. Unsa? Babe, humanatok panuroy din sa mall. Mananaw tag sini ha? Ah, sure. Okay, unsa man salidaha nga itong tanahon? Kadiyot ha, ako sa... Disturbo ba na imong cellphone, uy? Kisa pa na? Oo, nanasad ka. Si Bro Aldin, oy. Nay. Hello, bro? Oh, bro. Nga bro. Gibalikan ka tong fan mo nga putot. Nga murag bayot. Ha? Niyari sa studio, ingo siya titiri. Kung nangita ni mo. Unya. Timing sa di Vanessa yan ang pagkutana. Ngawa magkailan ni mo. Kung may bawang magkuwigan ka pa nagtisa sa uban ng mga drama on stage. Kung magka-conflict ang among mga artista diri. Mau ba? Di ka kumpiyansahan to babiyahan na bro. Stalker na to ni mo. Bro Aldin. Uy! Uga! Pwede uga siya mo performance day. Huwag kinanuol yung mga customers bisag ni kanta na kadiha sa tunga sa naglaondo ka kay ukay. Oh, doon ay nanuol pero doon ay pipilangan nanuol pero nagdagbat to. Miduol ni mo nagantag ka. Uy, mayong kuhaan. May kagkuha si mong corona pagka Miss UK. Anila. Ang hila pa day! Naon sa kay? Muli ka kagtuod ka nagbarog lang ng naglaondot ako kay ukay. Walang ka alive ay mong performance day. Wa na ka. Wa ka manulob sa tong dao kay ukay. Ikaw man datoy, live maniki na to. Sus, ikaw. Wa sa ka manawag ka mga customers. Muli ka ginununa nagpatungan ng naglaondo ka kay ukay eh. Kasi may tabo eh. Ha? Wala may tabo na ayon. Ha? Gamay na ganin ini. Why? Mapanos biya ng imong... Ikaw bang panos na imong yawal aslaway, day. Kung di ka buting mong diha. Sili ka panayhop. O di ba ka matukan kas kung galing ko nimong laway diha. O di ba ka baho na kayo nagbaba ni mo diha. Kaya wala kayo tingog-tingog. Wala na sila nagbaho. Tayop ni mo. Pangopal nga pa ito pag ni mo. Ayo! Ay, salamat! Salamat din siyo, nga niya ka! Ang taong kanga-kanga! Butan yung kay kano! Bisay nahibaw ka, nagkakita na kang niagi mi tagbay ining tindahan, nangayop kay kagatahuran, kita ka nagpatong mi diri, nangayop kay kag ayo! Ay, mga yuhay kay kagkasing-kasing sa maran, uy! Kinsa mang kasing-kasing ang samaran, Angela? Ay! Tingnan, ikaw pa'y mag-abli sa ba ng akong amiga din siyo. Ha? Kay nga man din si... Lugwate. Nganom di ka, di Carla? Ang kanga-kanga. Unsam sa yung problema? Ha? Pahawa. La? Pawa ko no. Unya. Unya na kong pawa, oy. Kanga-kanga eh. Dawataw na yung... Dawataw yung nangka, oh. Ala, kanga-kanga. Dalaan kang nangka. Ala. Pag yun ang hiniwa. Ala! Sige na, Carla, tubag na. Tubag na. Adi na to, nihilo mo balik mo. Patubag ka, balik kayo mo sulti. Balik ka, kanga. Di Carla ba? Ala, balik kayo.
Kaon ining nangka nga akong gida. Mao gyud pagkabalik ha. Sige, Lami na ba? Bag- Tamis siya ba kayo ni? bag-o pa ginihiwa, ge. Bagom ning hiwa. Ang palit anang nangka, nga pareha sa imong naong, gansang-gansangon. Ay, sakit ha, pagkasultihan. Puno sa bugas ng naong mo. Oh, ano? Namura na lang naglubot sa nangka. Oh, si Didincho, si oh, Pahawa! ay! Daan pa ko ikaw gimag-ablis ba na ako amigan ni siya gitong mayo. Dali Didincho, dili lang ka na ako. Wow, stalker! Ganun ka na ba kasikat, babe? Nga may stalker ka naman? Da, binuang ratong bro Aldin ay. Gusto si Aldin, uy. Kana kay gisunod-sunuran kag pangita na itong bayhana nga murag bayot. Stalker na siya nimo. Ay, mau ba? Og ikaw, stalker sab ka niya. Oh, ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!